kang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, daygon kang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanin. Gisaulog ron ang atong pista sa simbahan, mao si San Martin Obispo, or sa in English ni siya Saint Martin of Tours, kaya nahimo siyang obispo dito sa Tours. O usa ni siya ka sundalo nga mibiya sa iyang pagkasundalo og miksod sa pagkapari, og nahimo siyang founder sa mga monasteryo nga karon nahimo sang modelo sa atong kinabuhi nga reliyoso. Sugod ni siya atong tuig na tao 316, namatay ni siya 397 AD. So 81 years old siya namatay. Dako sad siya nabuhat nga kalambuan sa simbahan. Uban kaniya atong padayon nga iampo nga magmalinaon ang tibok kalibutan, labi na dinis atong nasod. Ang kining pandemic hingpit na unta nga mahunong, o ang ato mga benefactors, mga donors dinhi sa simbahan, hatagan unta sa Ginoo og mga grasya, baos usab sa ilang pagkamanggihatagon. Ato rong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gidayeg ikaw diha sa kinabuhi og sa kamatayon ni San Martin Obispo, bag-uha ang mga katingalahan sa imong grasya dinhi sa among mga kasing-kasing, aron ni ang kamatayon ni ang kinabuhi makapahimulag kanamo sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Pahinumdumi ang mga magtotoo sa pagtahod ug pagsugot sa mga punuan ug sa mga naa sa kagamhanan. Andam pagbuhat sa tanang butang nga maayo. Tambagi sila nga dili magsultig dawtan kang bisan kinsa, kundili magmakigdaiton ug magmahigalaon o kanunay magpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang mga tao. Kay kita usab kaniadto mga buang-buang, sukihan og masalaypon. Naulipon kita sa mga kailibgon o sa tanang matang sa kahilayan o nagkinabuhi sa pagkadaotan o pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato o ato usab silang gikasilagan. Apan sa dihang gipadayag na ang kaluoy o gugma sa Dios nga atong manluluwas, kita iyang giluwas, dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat. Kundili tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas nga gihimo sa Espiritu Santo aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi. Kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo
dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay ka na Ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya akong gitultulan sa mataro nga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kadlukan nga dawtan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw og sungkod, gyatagan mo ako og kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gikyaran mo akong lamisa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo og lana, nag-awas gayod ang akong kopa. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ko ikaw, O Ginoo. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaluy iintawon kami. Nakakita kanila si Jesus og miingon, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus og nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianhon. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man katao ang nangaayo? Hain naman ang siyam, ngano man nga kining dumuduong maura may mibalik aron pagpasalamat. Og miingon kaniya sa Jesus, tindog og lakaw, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Naghinisgutay may kaganiha bahin sa kanibang pagtabang og tao. Nya ako nakashare sad ko nga naasag ko'y gipangtabangan nga akong mga scholars, sukad ko na ordin pagkapari, murag mga dulan na sa usa ka gatos ang akong napaeskwela og napagraduate og college. Nya ningon dayong usa sa nakigistorya nako, nya Pader, kumusta naman sila? Sige pa sila anha nimo. Nako naay mga unom ka buok nila nga sige gyapon og kontak nako, pero ang uban hapit gani di nakaila. Ana. Okay ra na ninyo. Kana bang muhatag ka nya samtang mangayo pa, sige gyud balik-balik.
Pero inig kakuha na siyang gipangayo, sibat dayon, din aka hinumduman. Ang atong kinaiya, susama ni ana in relation to God. Daghan kay nato ingon ana. Nga suod kay natong Ginoo basta naapatay gipangayo. Pero mahatag na gani ang atong gipangayo, awa na. Goodbye God. Ako na say Ginoo. Nya inig kahurot na pud ani, balik na sad ko nimo. Di ba? Kamo dili mo inana. Maayo kay mga buotan day kay mo. Nakaron sa giayo ni Hesus nga napo kasanlahon, usa ray ni balik. Pasabot pila man ang 1/10. 10%? 10% to? 10% ra ang magpasalamat. Dinhi sa atong parokya, pila ka buok gitabangan sa Ginoo. Sa tibok na tong parokya ba, pila ka buok gitagaag hangin, gitagaan og yuta, gitagaan og tubig, gitagaan og kinabuhi, gitagaag trabaho, gitagaan og maing panglawas. Dinhi sa atong parokya, pila ka buok? O lagi, pila lagi ka buok? Kaihap mo. Amo ning gihap-ihap dinhi, das bata, murag moabot og mga 25,000, labing minos. Das bata, 25,000. Kada adlaw, tulo naman ni atong misa, ang musimba, pras ninyo, dagaron, nagandaghan man mo, lagyo. So tingali, kada misa, moabot siguro sa kada adlaw, og mga butang talang, og mga 20 kabuok, o 30. Nana, ay no, to, 50 lang. Yaga, balik-balik raman na. Di balik-balik sa hapon. So mag-average ra og mga usa ka gatos kada adlaw. Magbalik-balik raman mo. So sa gatos buntag udto hapon, nya sa Domingo murag naa sa tingalis mga abot bakag 500 gikan sa buntag ngadto sa gabi. Bisag ibutang pa nato 1,000. Ato na lang yung i-exaggerate. So pila ra man kabuk manimba kada semana? Mga 1,100. Out of 25,000, 1,100. Nakaabot na siya og 10%. Ha? O ano? Mao na siya. Importante bas Ginoo? Importante ba niya nga mobalik ta niya? Importante? Kada ba ini kadawat nato sa blessing niya mobalik ta niya aron magpasalamat? Importante nas Ginoo? Dili. Wa na siya magkinahanglan ana, pero importante na para nato nga naa gihapon ang atong connections Ginoo. Nganuman kay kining grasya nga gihatag sa Ginoo nato, din agani nato i-connect sa Ginoo adto gid ni ma-connect sa yawa. Muna akong giingon, daghan kaayong grasya nga nahimong disgrasya. Tanawa, imong bana na promote pagka-manager. Wa na may simba-simba hinoon kay nagbisi-bisi na mas iyang pagka-manager, nakakabit. Nakapangabit. Pero katong wa pa mahimong manager, sayo kaayong muuli. Ngano man, wa may daghang kwarta. Pag daghan as kwarta, kapangabit dayon. Katong estudyante pa ka ba? Kusog kay kang mo paubos. Yes ma'am, yes sir. Ana, matinahuron kay ka. Karong na maestra na ka, grasya ba yan ang mahimo kang maestra? No? Awan sa na, disgrasya, grasya. Sige kuno, ikumparar kuno hay may dagko nimong sa katong estudyante pa ka o karong maestra na ka. Sus, nahimong disgrasya ang pagka-maestra. Kay unidaghan imong sa karong maestra na ka, may pag-estudyante ka. Katong seminarista pa ko, ikumparar karong pari nako, hay may mas daghag sa karong pari nako o katong seminarista pa. Secret. Og di ta connected sa Ginoo, ang kuyaw kay ang atong grasya mahimog yung disgrasya. Para nang wa kay kwarta,
ana rakas balay sikag ampos Ginoo. Pag abot na daghan ng kwarta, hala musugal na, muinom na, mukasino na. Di ba? Nya mangilad nagsugod. Ana? Nya kamo karon, kumusta mang inyong grasya? Wa madisgrasya. Sa unang pagbasa, gi-warningan, gitudluan ni San Pablo si Tito sa pagsulti sa mga katawhan. Unsa may iyang giingon? Pahinumdumi ang mga magtotoo sa pagtahod o pagsugot sa mga punuan o sa mga anaa sa kagamhanan. Andam pagbuhat sa tanang butang nga maayo. So, ang pasabot ani ba nga musikat ra ba ning ni ang magsigig simba, musikat ra ba ning ni ang magsigi og binuotan. Nya inig kasikat na nimo tudluan gyud ka kanunay nga magpaubos, magmatinahoron sa imong isig katao. Kay kung muundang nagikas pagtahod sa imong isig katao, kay ikaw na'y magpatahod tungod kay naa na kay kwarta, naa na kay gahom, naa na kay gitawag og kasikat, patay ka diha. Yawaan gidayon ka. No? Karon, kumusta mang inyong kinabuhi? Daghang yawa o daghang Ginoo? Ano mo iyan na anak mamurong ano. Oy, daghan kay giyawa, kay di ta kabantay, dali kay masuko, dali kay mangaway, matakdan dayos mga libakiro, ana, daoton ganita, lab, suko dayon. Ayaw pagpatakod, oy. Aw na pabilin sa grasya. Aw na importante kaayo nga dili ika maoy magbantay sa imong kaugalingon. Kinahanglan gyud nga ang Ginoo gyud magbantay nato. Mao na sa atong tubag sa Salmo, ingon kita magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Ikaw na gani mo'y magbantay nimo, ikaw na gani mo'y magbantay sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, mayawaan gyud ka. Pabantay nas Ginoo. Isalig nas Ginoo. Ayaw pagsigig paningkamot nga ikaw gyud mo panindot sa kinabuhi anang imong anak. Ang Ginoo mo ipapanindota ana. Nya og ikaw maestra ka o maestro, empleyado, pare. Di na ta maningkamot nga munindot gyud ang imong eskwelahan, ang imong estudyante, nga munindot gyud ning simbahan. Di na lang ko maningkamot ana. Ang akong paningkamutan nga matuman ako unsay planos Ginoo, isipari ko unsay planos Ginoo para sa San Vicente Ferrer Parish. Ang plano des Ginoo dinhi nga ma-repair ang atop, ma-repair ang kisame, manindot na ning atong mga windows, pulos-pulos na stained glasses. No. Unya ang tanang nagtrabaho dinhi kinahanglan gidi ay nga mabayran sad sila, dili lang sad nato tangkyohon. Mao na nindot sa kayo ato sad silang gitagaan og mga kani-ganing sakto gyud nga kani-ganing remuneration sa ilang pagtrabaho dinhi, labi na gis ato mga contractors. Nya daghan sa kay ni-appeal nato dinhi sa planos Ginoo ang atong mga benefactors ug donors. Tanawa lang tong atong gipamaligya nga 3,500 slots. Hibaw mo pila nalay na hibilin? Kuha mo kibaw? Awa mo kibaw eh. So ako ning isulti ninyo, salamat kay namalit ha. Ang 3,500 slots nga atong gipamaligya para itiwas og bayad sa atong mga nahumana nga mga projects sa atong contractors, ang nahalin as of yesterday niabot na og 3,378. Ang available na lang, pakpak sa pakpak. Salamat no sa namalit. Ang available na lang 122. Ala, di na mo kaabot ani, paspasin ninyong palit. Og mamalit mo gikan karon hangtod sa Domingo, mahurot magitingali ni, pero welcome pa ang mupalit gikan karon hangtod sa Domingo. Love offering gihapon na siya. Part gihapon na ani. Kay naa man sa tay daghang project nga wa maapil atong gi-quote sa una.
So ato ra sad nang iapil og bayad. Pero ang punto lang nako dinhi ba, pagkadaghan na malit, kadaghan sa gustong mutampo, kadaghan sa gusto nga mupatuman, nga matuman ang planos Ginoo aning simbahana, dili ang plano ni Father Siano, kung dili ang planos Ginoo. Nya kinsa tong muapil sa pagpatuman sa planos Ginoo, dili sad taniya hikawan, pun-an niya ang grasya nga atong nadawat. Tanawa ang sanlahon, pagbalik niya, Lord, salamat nga giayo ko nimos akong sanla. Unsay giingon sa Ginoo? Maluwas ka, pinaagis imong pagtuo. Primero, pag-adto niya, nihapa siya, nagpalayo sila, ang ilarang gipangayo, kaayuhan sa lawas. Pagbalik na niya kay nagpasalamat, gihatag sa Ginoo niya salvation. Dili lang healing, kung dili salvation, kaluwasan. Pagkanindota na, kana bang maluwas ka? Din adjud ka ganahang masuko ba kay buutan na kay kastanan. Kay kanagong taong naluwas, buutan kay na, din na masuko. Kanang tao nga impiernohonon pa, dali kay na masuko. Kaning gawali, dugay ni masuko o dali? Dali. Diha pa lang sa Kristi, suko na. So kaning ni impiernohonon pa ni, amo na ngita pa kog panahon ani makabalik ko sa Ginoo. So, salamat ninyo ha, kamo mga buutan mo, di naman mo mga suko no. Kamo ba diya nanimba? Kamo diya mga nas online, di na mo masuko. Nabitay ni paambit na ko karon, gibuwagan siyang bana. Ingon iyang bana gipulaan ako sa naong ni Muday. Giingnan ko no siya. Siya nagpasalamat jud ko sa imong mga wali pader. Kay kaupat na ginigibuhat sa akong bana nako. Pero karon pa no, sa ikaupat niyang pagbuhat ani, niingon ra gyapon ko, kun mubalik ka, di aragyud ko. I love you very much. Ana siya? To kuno gibiyaan ako no siya. Naku kanindot gud nimo. Naku padayon ni ana. Kay di jud ka makasa, malangit jud ka. Sunang ka, biyaan siya siyang bana, nya ingnon pag kang gipulan ako ng naong nimo. Nya biyaan. Nya inigdangtan kuno mga usa ka tuig, mubalik man kuno. Iya ra sa kunong dawaton. Karon mo ra kuno gyapon iyang giandam, iyang kaugalingon. Niingon sa kuno siya, take care. Ay kamo din mo inana mo. Ambot lang mo siguro ninyo. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, ang atong pagtuo mao'y nagdani kanato pagdangop sa Ginoo ug paghatag sa atong pagkamapasalamaton. Muingon kita ngadto kaniya karon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy kami. Alang sa atong Santo Papa nga mao'y gisangunan sa pagpangulo sa simbahan nga sa kanunay mapanalipdan sa Dios ug makasugakod sa tanang pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod nga sa kanunay magmadasigon sa pagpangalagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya alang sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
alang sa mga kaigsuonan natong mibalik na sa sabakan sa Dios nga maila na ang kalipay nga dayon sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Makagagahom og maluluyong amahan, dawata kining amo mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nangamuyo kami, Ginoo, santusa kining mga gasa nga among gihalad nga malipayon sa kadungganan ni San Martin aron pinaagi niining mga gasa taliwala sa kalipay ug kasakit ang among kinabuhi kanunay maagak pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Martin sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom nining misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton sama ni San Martin of Tours, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namong sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man Ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kani. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Wasama ang gugma sa Diyos salang kanimo. Kinabuhi giulang aron ka maluwas. Kalapasan, kalautan, sa tao ipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Magampo kita. O Ginoo, ihatag kanamong nabusog sa sakramento sa kahiusa ang kahingpit nga pagsinabtanay diha sa tanan uban sa imong kabubuton aron sama nga si San Martin nakabuntog sa tibuok niyang o nagabutang sa tibuok niyang kaugalingon ubos kanimo, kami usab sa tinuoray magahimaya nga kami imuha. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iyang po mo kami.
San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkaluwas or Diyos nong kaluwasan. Nya mahitabo ra ni kung kanunay gidtang mobalik sa Ginoo aron pagpasalamat ug pagtuman sa iyang kabubuton. So sa ako nang gikaingon, gamay na lang ang slots nga nahibilin, 100 ila to? 22 na lang. So pamalit na mo. Anyway, ang atong slots ato lang ning i-extend hangtod sa Domingo, Ikalones, close door na. Sunday na lang kotob. Aron daghan pang makahabol. Pag-ampo sa pagbindisyon sa mga kalag. O Amahan, nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pag-ampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso, alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo, naway kapalo na kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say,